For today's video mga dol, mga dong, mangumpra na sa taron kay para budget na to sa usa ka buwan. Saon na lang atong para kaon na ni mahurot atong kwarta nya, wala ta ka pangumpra, may pamangumpra tadaan para usa ka buwan, libre na ta. Sige, tanawan ninyo sa among gipangumpra mga dong. Nindot pa din siya. Kanado ha? Yo. Wala ako ra, nanakos linyahan ng daan siya sa Gilbert. Dagko. Naglaen na Ronaldo. Burger. Anong na, marumay mo ni? Kana lang, duha. Maunita na na mo gipangumpra mga dong. Mauna na siya tanan ha. Para sud na sa usa ka buwan. Di na ta magpalit-palit sa tindahan. Kay times 2 ang mga presyo sa on taman. Mangumpra na ta, naglinya na the counter, taganan niyo kung asa ni nga mall. Asa ni nga supermarket ha. Mauna among total nga nabayaran. 1962.90. Sud sa usa ka buwan namo nga konsumo. Diba? Gamay ra. Pag umana mo pangumpra, dito din Miss Angel Pizza. Nga on sa may gutom naman. Pizza re pa ni hapon ni yang usa dir giyoyo. Kay wala ko no kay ni like sa iyang mga siyang pictures. Ano siya, diba? Dako kayo ang pizza. Lami kayo. Ano si Angel's Pizza. Hallelujah mozzarella. Mao na among nabayaran 560. Tilaw ta ginagmay. Kana lang sa. Salamat kayo.